Okay. Okay, maayong mudto ng sab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ada na punta mga higala na atong tulumanon sa kahanginan si on a Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini sa Lalagat, Brando Padre, Edwin Academia Agap. Abinom, adlaw karon nya Martes, no? Pizza King sila kini sa bulan sa matarong bulan na mga higala Oktubre no tuig 2024 o padayon kita mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kamugtuhon. Abi no ato diay nga gipayaw no may munto nga atong kalahorong obispo Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramada, ang ato apod niya ang ato po niya mga katarian lukop Kabisayan ng Mindanao nga maabot sa ato ang pagsibya maayong mudto na kanatungtanan. Abi no ato di ay ngatimbayaon usabong maayong mudto ang ato mga kaigsunan na nagsunod kanunay nila nga ato ang programa sa kahanginan. Abi no ari kita makahigala sa ato ang katekisen. So unsa may ato ang karong istudyohan, no? Ang istudyohan nato mga higala kining lain na po nga pagpadayag sa ato ang pagtuo. Matupadire, I believe in one Lord Jesus Christ, His only begotten Son. No? Gato ako, so sa Ginoo, so Iso Kristo ang bugtong anak sa Dios. So apil man na mga higala sa ato ang gibatonan nga pagtuo. So muna nga ato ko na nga istudyohan, no? Sukad sa sinugdan, sa kasaysayan sa Kristyanismo, sa Kristohanong pagtuo, ang pag-ila kang Kristo nga Ginoo nagkahulugan nga di gyud magpailalom ang tao sa bisan unsang gahom o otoridad ni kalibutan, no? That we should always be under the authority of Jesus. Kasi yan ang lagyan atong Ginoo, no? Gani ang atong mga pagampo gisugdan gid nato sa og gitapos sa pag-ila kang Kristo nga atong Ginoo, no? Di ba may mga pare ang Ginoo nga ana kaninyo dayon matapos po sa pag-ingon kini atong gipangayo pinaagi ni Kristo atong Ginoo. Amen. Sa ato pa ang ato ade ay pagka-Kristiyanos nag-ilag gyud kang Kristo nga atong Ginoo ug tungod niini dili kita magpailalom sa lain nga gahom ni kalibutan. Ilibin na gayud sa supak sa kabuton sa Dios. Kung atong basahon sa Exodus kapitulo 1 hangtod sa 22, no, ang atong Ginoong Jesucristo nakiginabi kang Moses o sa makadaghan gigamit niya ang Ginoo ang Dios o ang Ginoo nga pareho ra og kahulugan, no, divine authority, no? Kung atong tanawon sa Exodus kapitulo 3 bersikulo 1 sa 22. Unya kung atong basahon sa Juan kapitulo 20 bersikulo 28, si Santo Tomas human nga nakita niya ang nabanhaw nga ni Jesus, niingon siya nga Ginoo ko ug Dios ko. Ingon niya ana, no? Sige padayag yun sa mga apostoles. Unya sa Exodus kapitulo kanang 21 bersikulo 7 kapitulo 21 bersikulo 7 ang mga tinunan nga gimahal ni Jesus sa diyang nakita nila ang nabanhaw nga si Jesus, miingon kini ang Ginoo kana. Mga sa ato pa isip mga Kristohanon mo ilang gud kita nga ang Ginoo na atong Dios. Ang the Lordship of Jesus nagkahulungan kana og kanang maton palagi divine authority. Ano? Okay, naari kita mahigala sa ato ang katekisen. So ari kita sa mga katekismo nato. Kini ang gitawag nato og lain na punto, no, ikaduha na punto, no, kini mga gitawag nato og pagtulunan nga atong gibarugan, no. Doon naman ko yung mga akusasyon ng higala, nakita ko, no, mga Katoliko nagsimba og mga Diyos-Diyos. Catholics are worshiping idols. So ato sa klarohon ng higala, ug sa kining gitawag na itong worshiping idols. No, kanabang nagsimba sa mga Diyos-Diyos. Nakapalubay ako ta ug sa Diyos-Diyos, no? Kining Diyos-Diyos mga higala connotes the worship of something or someone other than God as it were God.
Muna nagsimba og Dios no. Na sa ato pa kitang mga Kristiyanos bisan siguro sa kaubos sa ato ang panabot, pero nakasabot ba ya punta ug unsay gitawag nato pagsimba og Dios. Ang pagsimba sa Dios mao ang pagsimba sa usa ka butang nga dili Dios nga isip Dios. Ano niya ang kining ilang gibasihan sa mga akusasyon niini mao lagi kining pagluhod nato atubangan sa mga imahe, pagtahon nato sa mga santos o pag-ila sa aduna sila gahom. Well, anyway, ang atong boto na hunaon ng higala nga ang to worship is subjective. So manang subjective. Kung unsa gyud boto pasabot sa imong gihimong pagluhod. Ikaw gyud mismo pangutanon ka nganong nagluhod man ka atubangan ni anang imahe. Sa estatwa sa man nagsimba ka anang isip Dios o mayo ka nga wala baya po. ang ako ang pagluhod atubangan sa mga santos mao lamang ang pagtahod niini. Kaya naman nagdalaman ka na sa hulagway sa akong giampuan, no? Sa akong gipangayoan og kinabang, mga pananglitan, nagluhod ka sa atubangan sa kining Santo Cristo, kining crucifix. Wala na nagpasabot ka ang crucifix gyud mismo mo imong gipadyos, kung dili ang gihulagway niya ng maong crucifix na mao mismo ang atong Ginoong Jesucristo. Mao gihapon sa mga santo, sa mga Mary. Bisan tuod ko nagluhod kita atubangan sa mga santo, pero wala nato kanang gipakadyos. Kasi ako na ginaingon, to worship is subjective, dili objective. Na kanang unsa imong makita ba mao na gina dili. Kung ganing makasabot ko na kita kung sa subjective o objective. Kanang subjective, imo yung pangutanon ang mismong tangtungod. Unsa may imong boto pasabot sa pagluhod nimo atubangan sa mga estatwa. Giila ba nimo na Dios o wala? May ka nga wala. O subjective, ikaw mismo nagtanaw nga mura nagsimba sa Dios, pero siya di ay wala di ay. Pareho sa ginaog nagkanta-kanta, no? Unsa man sa imong tanaw mo nga buwa. No, nagkatawa nga mura usara. So, mga tanaw unsa man kanang imong karubon, no? Kung unsa man nabuang na badugan nito ano sa kay imong problema kanang nagsige mo katawa nga wala may palatawan, no? So pagpangutana nimo sa imong tanaw murag na buang, pero sa tinud-anan ay wala. Mao pud na sa mga nakita sa mga lain relihiyon nato, murag nagsimba og Dios, pero sa tinud-anan ay wala. Because subjective ang kitang mga Katoliko ang atong pagluhod o pagtahod sa mga santos atong i-separate sa atong pagtahod o pagsimba sa Dios. Ang ato pagsimba pagtahod ra gyud, walay pagsimba, no? So kanang sa mga imahe pagtahod ra na, walay pagsimba. Pero ato sa Ginoo pagsimba o pagtahod sa Dios gina. Naklaro ba? So worshiping is not objective but subjective. Objective meaning sigon sa imong makita. Pero subjective sugon sa iyang dasod. Ato pa pangutanon gyud nimo siya, subjective ba kanang gitawag nato for the benefit of the doubt. Unsa man ang imong gihimo, di ba kanang bitaw hiringon ta sa korte, subjective mo gina. Pangutanon gyud ka kung tinuod ba kan nakasalang wala. No? Muna subjective. Pag-angko nimo ako yung ipata, subjective gina. Bisan pa po sa uban murag siya ang nagpatay, pero muna nga objective gani muraog nagsimba Dios. Pero kung subjective wala day sa magsimba sa Dios kay siya mismo miangkon man nga sa iyahang pagluhod at tubangan sa mga santo wala niya kinisimba ang isip Diyos. Naklaro na mo ha? So objective and subjective ang ato ang gigamit nga argumento. Okay? Daghang salamat o mayong ngudto Pilipinas.